Dili lang ang isyu sa panglawas tungod sa COVID-19 ang giatiman karon sa kagamahanan kundi apil usab ang economic aspect o panginabuyan sa katawhan. Karon pa lang gihanay na ang Project Balik Buhay nga mao ang transition gikan sa Enhanced Community Quarantine ngadto na sa General Community Quarantine sa tulo ka mga dakbayan dinhi sa Metro Cebu. Ano ang report? Nagtigom ang tulo ka mga mayor, silang Edgardo Lavilla, Jonas Cortez ug Junard Ahongchan. Kauban nila si UBAB Secretary Michael Dino, DOH-7 Regional Director Jaime Bernadas ug ubang mga opisyal sa gobyerno. Taliwa sa tinguha nga mapanalipdan ang panglawas sa mga tao sa Tri-Cities, gitanaw usab ang panginabuhi hinungdan nga hinay-hinayo na ang pagbukas sa livelihood o panginabuhian. Busa hinungdanon ang balanse nga transisyon nga gihulagway nga scientific ug calibrated based. Nunot nini gikirakdang himuon ang COVID-19 strategic testing gamit ang mga FDA accredited testing kits. Gipanglantawan nga mosamot pagdaghan ang magpositibo tungod sa resulta. Sa public sector sugdan usab ang rapid testing sa Mayo 4 nga mahuman sa Mayo 15 ngadto na sa Pizza 20. Mayo 21 mao na ang pag-downgrade sa ECQ ngadto sa Modified Community Quarantine. Atong gibutang date nga May 21, wala na magkahulugan nga diretso na kita nga lift sa Enhanced Community Quarantine. Busa maghimo ta sa mao nga mga testing aron atong makita ang matag barangay o matag dakbayan kung hangayan ba lugakan ang atong Enhanced Community Quarantine na mamahimong General Community Quarantine. Yes, there is a need to protect the health of the people, especially the vulnerable from those vulnerable from COVID-19, and at the same time, slowly restoring their livelihood through shared responsibility for the greater good. In order to follow our moral compass, we have to make tough decisions, no matter what. No matter how unpopular it may be, and stand up for what we believe is good for all of us. We cannot afford to keep the ECQ. Sigunas gisulti ni Mayor Jonas, wala na'y kwartang gobyerno. Di namin ka-afford nga magdugay pata ni ini. Public transport limited. Unsa may gamito na to? Buses. We have prepared 200 buses that will be plying the route among the three cities. We will, katong mga color coding, padayon niya po to. I'm sorry, not color, number coding. Padayon pa to siya when we do modified community quarantine. Kauban si Marlon Melcaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.